May gabi sa tibok kalibutan, no? Malang gabi sa tanan, labi na katong sa tanan ng mga membro sa Word of God, Spirit and Life. So sa dili pa ta magsugod, mag-awit sa mi. Ana o Diyos, ning kasing-kasing ko, malipayon nga mutay kanimo. Ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, walay butang nga itatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kay ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, muday ko sa Ginoo. Ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, muday ko sa Ginoo. Ani ana o Diyos, ang kasing-kasing ko, malipayon nga mudaig kanimo. Kay ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kay ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, muday ko sa Ginoo. Kay ang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko, muday ko sa Ginoo. Muday ko sa Ginoo. Muday ko sa Ginoo. Hello, no? So, before ta magsugod, ato sang i-greet, no? I-greet lang nako ang tanan nga mga pastor, no? Sa Anii, si Pastor Jory Catarata, og ang pastor usab sa Mati si Bernie Sinagunya, og uban nga pastor si sa Manila si Vivian Lizardo, ingon man usab sa Bohol, no? Bohol si Chupilo Yumo, og especially gyud sa atong host pastor si Pastor Alfred Caslam. May gabi diya pastor, uban sa imong pamilya. So mag-ampot ta. Yes, Father God, salamat kay nining kagabihon, Lord. Salamat kay Lord Jesus, nga ikaw na sad ang mga ministeryo kanamo karon, Lord. Yung mga wali sa imong mga pulong, Lord, aron madungog namo ang imong mga pulong nga diin kanamo among ikinabuhi karon gabihon na, Lord. Salamat kay Lord Jesus, labi na katong naminaw karon, no. Salamat usab kayo nga kamo usab mahayagan og paambit usab sa mga pulong karon nga amo ang padayag karong gabihon na. Salamat kay Lord Jesus nga ikaw na sad ang hatag kanamo, Lord, ug kahayag sa among strength sa among mga una ug ako pasalamat usab, Lord, nga among among mapulong, Lord, espiritu kinabuhi, Lord, aron sa pagbungkag, Lord, sa gahom sa mga kaaway nga si Satanas. Yusitan demons, evil spirit, witchcraft, spirit of death, labi na karon kakagabihon, walay gahom ang mga iya sa Satanas nga mo distract kanamo karong gabihon na tungod kay wala sila luna sa among kasing-kasing, kay ang among kasing-kasing templo sa Dios. Walay gahom ni Satanas, walay sa mga batok sa mga abil magawa sa umbaba, ug walay pulong nga makadistract sa among karong gabihon na tungod kay ang pulong sa Dios gamhanan. So ikaw lang yun, Father God, ang makahatag kanamo karong gabihon na, Lord. Salamat kay Lord Jesus, bisan pa katong namati kalon, Lord. Ma-enjoy sila, Lord, sa pagpamati sa mga pulong, dili sila makatulgon nga mamati sa mga pulong tungod kay mga pulong, Lord, gamhanan, Lord, labaw pa sa bulawan, Lord. Salamat kay Lord Jesus nga ikaw na sad ang maghari kanamo og tanan nga mga pamati nini
malipay sa Lord nga magadayeg usab sila kanimo Lord labi na sa amo karon Lord nga moy maghatag sa mga pulong nga diha kanimo Lord Jesus. Salamat kay Father God ug dalaygon ka sa walay katapusan ang tanan ug himay ibalik ko kanimo pinagi sa imong bugtong anak nga buhi nga Dios nga Kristo mong bugtong anak ng luwas. Amen. So akong ihatag sa akong anak no si Bernilyn. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat kaayo ning kagabi una nga sa higayon nga safe and sound gid mi naabot sa akong pamilya diri no para mag-share sa pulong sa Ginoo. Og ako pong dakong pasalamat sa kahigayunan nga gihatag sa Ginoo og sa atong host pastor nga sa katigayunan nga kami ang gipa-share diri sa pulong no dako kay ni nga kadag-ugan para sa among matag usa ka kinabuhi ug sa among pamilya. So malipayon ba ang tanan nga naminaw diri sa pulong sa Dios? Mga igsoon, kung kamo malipayon, palihog mo comment sa ato ang Facebook live no o garon nato ning mabasa. So malipayon gid kay atong kinabuhi no nga diha nga nagkinabuhi na ta sa kang Kristo kay siya man gyud ang naghatag kanatog dagko nga kadaugan og pinaagi sa iyang gugma. Ato kining na daog tanan mga circumstances diri sa atong kinabuhi no ug salamat pud kaayo sa Ginoo no nga sa diha nga nangalagad na ta diha kaniya malipayon kayo ang atong kasing-kasing no kay tungod sa iyang gugma nga walay paglubad ug sa iyahang grasya ug kaluoy diri kanato ang kalipay diha mga igsoon nga naa dira kang Kristo wala gyud makalabaw as in kanang dili gyud siya mabayran bitaw og bisag unsa kay ngano ang kalipay nga nadiha kang Kristo grabe gyud kaayo ka tisok sa atong mga kasing-kasing no ug sa diha nga naa nata sa gugma diha nata nakabaton og kanang kalipay nga walay katapusan. Yes, hallelujah, praise the Lord. Og sa diha nga malipayon na atong kasing-kasing diha na ta nakabaton og kalinaw mga igsoon. Kalinaw bitaw nga wala nay taligot-got sa atong makasing-kasing, limpyo ang atong mga huna-huna bitaw og atong hapsay ang atong panghuna-huna og limpyo ang atong kasing-kasing. So pasalamat gyud ko sa Ginoo nga gidala mi niya sa akong tibok pamilya sa sakto nga pagtulunan bitaw nga siya gyud naglihok diri sa among matag usa ka kinabuhi nga siya gyud nagbag-o bitaw sa tanang mga binuhat niya nga iyang gipangtawag. So salamat gyud pod nga sa karon hayahay gyud kay ang kinabuhi walay problema, way kabalaka, nga bisan pa man bisag unsa ang moabot sa atong kinabuhi. Yes, praise the Lord, hallelujah. Wala gyud ta nang adlok, wala gyud tay mga pagduha-duha no kaysa bisan pa man sa kahitabo karon na pandemya. Ang uban kay gakaratol na, ang uban kay wala na sila kabalo munang sa kamatuoran ug munang uban nga ma-depress og kasagara gyud kanang mga nailad ni Satanas mo na sila nga commit og suicide. So kana pud sila na mga tawo no murag nakadungog na sila sa pulong pero ilarang gibaliwala bitaw nga tinuod ba kaha ni kay tungod ang ilang una-una sentro na sa mga kalibutanon na mga butang. So praise the Lord gyud kaayo sa katigayunan ug nga naami diri karon ug mag-share gyud mi sa inyo sa pulong nga ay kay gayunan nga mag-share mi sa pulong sa Dios nga mao gyud makapahatag kanato bitaw kinabuhi nga madagayaon, walay problema ug walay kabalaka. So karon ako nang ihatag sa akong papa nga gwapo kaayo. Nabati na magid nato magisuno so nindot sad gayang mensahe. So karon akong ihatag ni Annabel akong partner. Ako sad no may gabi sa tanan nga kauban ako ning kuana may gabi sa tanan. Dinhi ko na kuan sa 2 Timoteo 1:7. Ang espiritu sa Dios ang naasulod kanato aron dili kita mahadlok sa pagwalis sa maayong balita nga mao ang pulong sa Dios. Ug nag-ingon ang pulong sa Dios dire sa ikaduhang Mateo 1:7. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan kundili naghatag kanato gahom sa gugma og
Pagpugong sa kagalingon. Pagpugong sa kaugalingon. Ang ako kasi no, ang Ginoo mao ang naghatag og kusog kaisog aron pagsangyaw sa iyang mga pulong. Og mamahimo kitang kahayag sa atong isikataw. So sa klaro kaayo ang pulong sa Dios no nga dili kahadlok ang iyang gigiya sa iyang mga katawhan kundili mao ang gahom o gugma. Gahom sa bungkal sa tanang daotang buhat ni Satanas nga bisan paman sa mga butang sa moabot nga bisan unsang sakuna wala kitay angay kahadlukan. Amen. Apod akong ikuano sa Salmo matud pa sa Salmo 91:14. Luwason ko kadtong nahigugma kanako o panalipdan ko kadtong miilas sa akong ngalan. Sa panahon di ay nga nagbuhat na ta sa mga butang nga langit nun. Panalipdan gayud kita sa Ginoo. Walay pagduha-duha kitay Dios, walay pagduha-duha kay Dios siya nga gamhanan ug walay pagkapakyas. Sa tanan niyang gisaad ngadto sa iyang mga katawhan mao kita. Sige na. Makapahimuot gayud sa Dios sa dihang midayag kita og maampuon sa iya bisan unsa pa ang mudangat sa atong kinabuhi. So nalangsad ko dugang maigsuon. So kita magalakaw ta sa kahayag, magalaka ta sa kahayag, especially kanang maka-share bitaw ta sa uban nga napa sila sa kangit-ngit then ato silang sangyawan. So kung atong masangyawan meaning murag enlighten na sila, murag mahayagan na silang una-una. So mas malipay ang Dios kung kita makahatag pud ta sa ila, makashare ta sa ila sa ato ang nakaptan kung kamatuoran no. Kay ang kamatuoran diha man nato makita kung unsa ang maayo natong buhat. So maigsuon ato yung pamalandungan ang tanan nato nga mga buhat kay masagutlo nga atong gibuhat ang Dios kung maayo ang atong binuhatan mahimuot gyud ang Dios sa atong maigsuon. So atong paminahon karon ang ako pong verse no. So diri makita sa Proverbs 1 up to 4 no. So naingon dinhi, so my son forget to my not my law, but let thine heart keep my commandments no. So sa Binisaya pa, anak ko ayaw hikalimti ang akong kasuguan apan tuantay sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo no. So meaning ang atong kita nga mga anak na ay ang Dios naghatag kanato siya og mga kahigayunan no. Dili na pwede nato kalimtan kay kita sinugo kung suguon ta sa Dios, kung kita mga sinugo sa Dios binantayon ta no. So binantayon ta nga labi na og ang Dios itanom sa imong kasing-kasing dun dili na ka maghimo pagyapon kag maayo ug awdawtan. So ang atong kasing dapat magbinantayon ta sa atong kaugalingon maigsoon kay kung mabinantayon ta sa atong kasing-kasing dili na ta maghimo og dautan no. Kay ang Dios nag-ingon man siya nga ang iyang manaig ingon man siya dinhi nga ayaw hikalimti ang iyang kasuguan. So kung kita nga nagsunod siya kasuguan mabuhat kita sa matarong no. Insakto nga dapat nato himuon nga magasunod sa iyang kasuguan. Ug dili nato kalimtan kay ang Dios ug motanom na siyang kasing-kasing ato gid siyang itisok sa atong kasing-kasing nga wala na gid siya pagkapukan ba nang dili na mawala sa atong kasing-kasing. Siya na gid ang maghari sa atong kasing-kasing. Kaya ang mga dautan naman na sila, permi man na silang kuan sa tuwa, magsunod-sunod katong mga iyan ni Satanas nga mga yawanon gatintalon ta nila, especially og na nagig ka sa kanang
purely kuan lagi ka sa Ginoo, no, ilagi ka katintalon, tistingan kanila o unsa gid ka kad lig-on ang imong kaugalingon. So kita nga nata sa anak sa Dios, walay makalabaw gyud, walay makalupig sa ato kung hingpit ang atong pagtuo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mo'y magaprotect sa ato, no, magprotect sa ato. Bisan pa katong mga, like for example na mga kahilayan, makanatang mga kahilayan or kanang mga dili magtutuo ba, kanang makaagita og mga nay mga barkada, makainom. So ila magitang sangpiton nga mo na shot. Normal gina sa ato og natay mga barkada, pero dili nato na siya entertainon kay kana sila iya man sa Satanas, right? Kana siya nga mga pulong nga imong gikuan sa imong gikuan nila sa imo nga tentasyon, so imuha nang likaya, no, balibaran nimo, pero dili pud gamingon nga masuko gid ka, pero balibal likaya nimo ang tanan, no, kay ang paglikay nimo kayuhan man na sa tuwa, labi na kita nga mga Kristiyanon. Wala man yoy mo kuan kon kita maglikay ta kay ang tentasyon permi na sa ato, bisan sa atong likod na magyud na mga tentasyon. Tanan nga mga kuan din sa kalibutan na ay mga tentasyon, dili kay ingon nga wala kay ngano man pagsilitan man tentasyon, makakita lang ka sa imong kuan nga uy sa daha ning kuan nga chicks, uy normal man ano, labi na laki gud ta, so maibo gid ta, so kana usa na sa tentasyon sa atong kinabuhi. So imo nang likayan, kay kung malikayan nimo na madaugon magika, madaugon magta permit, pero ug matintal ka mo na ingon nga kapildihan ay mong maabot sa imo, no? Amen. May igsoon. So padayon ta mga igsoon. So padayon ta sa tris. Ayaw pagpabiya kanimo ang kalulot og sa kamatuoran og itugot, ihigot mo sila sa imong mga liog, isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. So naay kung ang imong mga kuano labi na og naay mga naanak kay mga kuan nga masangyawan niya, imo silang madala na sa imong kuan na sa imuha, musunod na sa atong mga pagtulunan. So dapat na sila dili nato sila kalimtan, no, ato lang gyapon silang kanunayan o kuan ni encourage gyapon mo sa kay naman goy uban masangyawa nato nga mga katawhan, then pagsangyaw nato kuan ba pula puti ba mo alagad dili kung nanay bation usa pa sila mo alagad, pero wala dili na sila dili nila imahin ba ang ato ang kuan nga ang Ginoo na sa kasing-kasing nila. Ilang kalimtan, labi na mabati nila nga hayahay na sila, wala na sila, giayo sila during by that time, tungod kay galagad pa sila, pero usay magud ang tao makalimot na, labi na og nana sila sa murag taas nga level, no? Kay ang tao kung nanay kwarta dili na sila mahimuon man nila nga gahom, no? Gamhanan ang kwarta, labi na wala sila masayod. Pero kita nga nasayod, wala ang kwarta, dili na bililhon sa ato, kundi ang Ginoo ang labaw gid nga bililhon sa ato, tungod kay siya man nag-atag sa atong kinabuhi. Amen. So kita dapat kita angay gid nga kita pasidunggan nato permi ang Dios, no? Mag-alagad ta, alagaran nato ang Ginoo, kay numduman nato Jesus is coming very soon, no? Wala ta kabalo og kanus siya mo balik, dapat preparado ta mo na yun nga nisama ta sa mga Boy Scout ba, laging handa, no? Laging handa ta sa atong kaugalingon nga panahon nga mobalik ang Dios, dili na ta magbalaka sa tungkol kay naman siya ang mo nato mo sa pipi sa ato panahon sa manang ingon nga pagbalik niya kanang rapture, no? Rapture, no? Rapture kanang pagbalik na niya nga nanay judgment, no? Kay kung nanay judgment, siyempre naman kita sa pangalagad sa Ginoo nata sa iyang kasing-kasing, no, siya sad mag-auban ta kaniya, so iluwas gid niya, dili ta maimperno. Pero katong tawo nga wala magtuo sa Dios nga siya gid ang labing gamhanan sa tibuok kalibutan, murag dili ta makahumpo nga maimperno ba ang tawo nga dili mag-alagad, no? Kay wala man siya mag-alagad, naman na siyang kasuguan nga alagari ko, no?
Kaya naman na siya dinigid sa Bible. O padayon ta sa 4, aron ikaw makakaplag sa kalumo ug maayong sa labutan sa tubangan sa Dios ug ang sa tao, no? So makaplagan gid nato no ang kaayo sa Dios ug matinud-anon ta niya. Kay bisan unsa ang ihatag sa Dios nga atong pangayoon mahatag man gid sa Dios. Amen. Dili man ingon nga balibaran kaniya. Walay Dios sing mo balibad kay iya man tang mga anak ug magtuo ta bisan na ako amahan ko nay anak mangayo sa ako. Murag sakitan man sad ka nga dili nimo hatagan nimo anak nga ikaw magid na ama na sa imo, no? Provider biya ang amahan, no? Amen. So parihara sad ang atong Ginoo. Siya ang nag-provide, siya ang supplier sa ato tanan nga butang ug mga ita sa iya. Di kita niya balibaran. Iya man tang mga anak. Pero og wala sad ka nga magtuman sa iya makasugan bisan sa ato tawanon ta amahan ko. Dayon naay ako'y anak nga may niya dili siya mo wala bas murabag mo revenge gid siya sa ako ang pamalaod ba nga pagkuan sa iya. Murag muhatag dili ta ba muhatag duha-duha anta sama sa gyapon na sa atong Ginoo. Kung duha-duha ta nga mo sangpit sa iya, mga mag-alagad sa iya, duha-duha sad na siya sa tuwa, no? Muhatag duha-duha kay ngano man dili manggod ang Ginoo nga kuan kay ang Ginoo baya siluso biya sad ang Ginoo, no? Ug dili ta mo kuan sa iya, mo alagad sa iya nga at kuan Siya murag naghatag sa kuan ba sa parihara gud na sa tuwa nga naputay bation nga kuan ba bation sa taog pagsilos, no? Kay nganong Wala na. siya ang tag-iya sa kalibutan, siya ang provider, enabler sa tanan nga butang, pero nganong wala man ta mo alagad. In fact, kita mga kuan man ta niya mga disciples man ta tinun-an man ta ang atong mga kaugalingon tanan nato nga mga butang iya man gina-provide. So ang Dios kun mag-alagad ta mangayo ta diyan fitful lang gid ka sa iya, dili ka magduha-duha, no? Kay ug magduha-duha ka sama ra sad na sa Ginoo. Gusto day ka nga kung mangayo ka duha-duha sad ang iyang ihatag sa imo, no? Dili man jud siguro ka ganahan, no? Kay og magduha-duha pugas ang pagtuo, duha-duhaan sad ganiya nga ako baka ni siya tagaan ug dili, no? So kita kung nagtuto sa Dios wala may kuan sa tuog mutuo ta kay siya magid kabalo magid ta sa tanan ang Dios labaw gid siya sa tanan, no? Angay gid siya nga pasalamatan ug daygon og pasalamatan tungod sa iyang kaayo sa ato. Kay natay wa man tayo hay magtakay ta, wa tay sakit, no? Wala tay problema. Amen. Siya mag-provide. Tanan nga tong pangayoon sa Dios dili gina makawang, pero og mangay ka sa tao sa aran lang ka pakyas, no? Pagyason lang. Kay wala ba og sa to pa kanang tawhanon pa nagtrabaho ta. Walay nadato sa trabaho. Pero og sa Dios ka mo trabaho, madato ka sa tanang butang ihatag sa imo. Amen. So kana siya mo na itong hinuktukan mga igsoon. Ang tanan mga maato ang at tanan nga atong nakaptan karon na sa ato idugang na natay maka idugang na sa ato, no? Idugang lang. So ang pagdugang sa Ginoo sa ato dili man na siya maingon nga karon dungagan ka karong adlaw kani ihatag nako sa imo. Dili instant nga matag na apoy kuan nga mangita na siya og ganang murag way ba kanung sa nang instrumento nga muhatag siya sa ato. Dili gid mismo ang Ginoo mo kuan sa imo na mo uban nga pilosopo kaayo maingon nga unya gitagan ka donol gid sa imo, no? Dili ang Ginoo ana nga motunol siya. Ang iyang tanan nga makatawan iya na sa Dios ug magtuo lang ka sa iya. Busa ang Ginoo kabalo na siya kinsa na nga tawhana, kinsa nga instrumento nga ipadala sa imo para nga maabot sa imo ang imong gipangayo, no? So angay gid nato hinuktukan mga igsoon ang pulong sa Dios bililhon gid kayo labaw pa na sa pure ug platinum pangaunsa na diya, no? Kaya ang pulong sa Dios kung kita fitful lang kita sa iya matinud-anon ta sa iya wala gi makawang sa ato, no? Kaya hayra wa tay sakit. Kanang uban diya nagpalit-palit og tambal imbis mo maong tinaguan ipalit og tambal kay masakiton na nabaday na joy. Wala na sila joy kay nga naman ang ilang tinigom taman raman sad na sa ilahang ibayad sa hospital, di ba? So lahi ra gid mag-alagad sa Ginoo mga igsoon kay nga naman
Pag natay bation, itagan gud tag saktong armadura, di ba? Itagan tag saktong armadura, dili gid nato kawangon ang atong gihatag, ato ginanghuptan nga alagaran nato ang atong imatuod ba sa mga katawhan nga kita faithful ta no, para nga ang kayo di po ka mag-alagad mawala biasad ng imuhang gahom, para siguro ng gahom ni kuan nga iabusar nimo, tagaan ka gahom, abusaran nimo, bawion man na si Dios ang imong gahom. So ang may tabo wala na kay armadura nga ikasukol. So kita karon naa naman sa ato armadura, ato nang ampingan no, atong ampingan magbuhat ta og maayo para dili sad kuhaon sa Ginoo kayo magabusar ta kuhaon sa Ginoo. Unsa pa may imong pagkig-away og atakihon na kani Satanas, wala na kay mahimo ana. Tiklo ang labas nimo ana, mayon dayon ka nga dalon kag doktor unya na kay kwarta. Dili wala kay kuan ana, wala kay kuan ana bisan pag na kay kwarta. Kay ang doktor dili man na wala man na sa Bible nga kung magsakit ka dalon kag doktor mo adto kag doktor, kun dili adto ka sa mga pastor, mga pari ba katong mga kuan nga bitugyanan sa Dios no. Dito ka moduol, dili kay ingon nga mato ka sa doktor, mato kag doktor hurot ba na imong kwarta, di ka maayo, matiklo pa hinuon ka no. So ana gid na atong maigsoon. Kita nga nagtuo sa Dios, atong guptan ang atong pagamatarong, ang atong mga gibatunan karon nga mga pagtuo nga dili gyud masapnit ni Satanas. Kinahanglan ato ang kuan nga ug naay mga pagsulay ato gina siyang makig-away ta, dili nga ingon nga pag name kuan dapig dito po ka og asang hangin mura bitaw kag balod o kanang kuan diha, kanang unsay nga nani kawayan ug asa tong hangin didto sad dili, ug asa ka nagbarog didto ra ka hupti ang imong pagtuo, ang kamatuoran nga sakto kay ang Ginoo dili gina mo biya sa imuha. Amen. So mo na mangigsuon. So ako na pong ibalik sa akong anak si Bernelyn Maison. Amen no, hallelujah. I-greet po nato atong mga malipayo na viewers sa live nga si Sir Rick Sarandonan, Elvera Piedad, Vizcaino Analin, Rosalie Obsioma, Alma Cubol, Leonida Hagos, Merlin Salabe o kang Joval Kaputli. So, nga ako pong verse na adiri sa kuan, ikaduhang Samuel 7:22. Ginoong Dios, gamhanan kagayod, wala gayoy sama kanimo ug walay laing Dios gawas kanimo. Wala gani kami makadungog nga may Dios nga sama kanimo. Klaro kaayo diri na verse mga igsuono nga wala gyud sama sa Dios nga atong gialagaran. Kinsa bay makahimo og pagbalhin sa bukid didto sa dagat nga kundili ang Dios, di ba? Wala. Kinsa bay makaayo og masakiton nga dili pinaagi sa tambal kundi pinaagi lang sa atong pagtuo, di ba? Wala ang Ginoo lamang. The best kaayo siya nga namuhat diri ka nato no, kay sa dihang nanata sa iyang pagtulunan bitaw kanang dayag kay iyang mga pulong ba nga ang katuyuan bitaw kay hayahay nga kinabuhi sa iyang mga kaanakan og sa diha nga nangalagad na tano kanang dagan gid kaayo ang blessings na mga bot kay tungod ang Ginoo siya namuhat ka nato ug siya pud naghatag sa tanan natong gikinahanglan busa wala na gid tay angay ikabalaka ug wala na gid tay mga pagduha-duha sa tong pagpangalagad kaniya pagpangalagad nga labi na sa pag tuman sa iyang pulong ug sa paghinigugmaay sa isig katawo kaysa diha nga ang gugma na ang mo prevail sa tong kasing-kasing bitaw kanang the best kaayo nga makita gid nato ang pamuhat bitaw sa Ginoo diri sa atong kinabuhi ug wala gisama kaniya nga makahatag kanato kanang prosperous life, abundant life. Iya ra gid na sa tanan sa Ginoo nga buhat no kay siya pud ang tigpanalipod nato ug hallelujah kaayo ug praise the Lord nga sa mga bisan pa man sa mga butang nga umaabot bitaw wala na gid tay mga kabalaka, wala na tay kahadlok. Gikuha na niya tanan, gialisda na niya og love, joy, peace ug self-control. Ug sa diha sad mga igsuon nga nadatay pagpugong sa kaugalingon. Kanang
kuan kay ang atong huna-huna bitaw kanang hapsay kay ang atong huna-huna kay syempre makapugong na ta sa tanan nato ipamulong, makapugong na ta sa tanan nato mga buhat kay nakasabot biya ta sa pulo ay sa mga buhat nga dili maayo og maayo, di ba? So diha nga na natay self-control. Dako kay pamuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi kay ngano ang presensya sa Dios nagatag kanato bitaw og kanang kaalam nga ang mugawas na sa tong baba, spirit and life na nga kayahay na sa kinabuhi o abundansya na bitaw ang resulta. Mao nang hayahay gid kaayo ang kinabuhi diha kang Kristo. Wala gid tay mga kuan, walay mga kagulian sa kinabuhi. Hayahay gyud og peaceful ang life diha kaniya. Og nag-ingon po diyang pulong dire nga luwason sa Dios gikan sa kalisod ang matarong apan ang dautan iyang pasagdan. So kana nga verse makita na sa Panultihon 11:8. So dili gyud ay taniya pasagdan no nga sa diha bitaw matarong na ang atong pagkinabuhi diha kaniya, ang atong pagkinabuhi nga makapahimuot na gyud sa Dios. Ang makapahimuot man gyud sa Dios mao ang pagbuhat sa iyang mga commandments, mao ang pag-share sa iyang pulong, mao ang paghinigugmaay sa atong mga isig katawo. Mao ra gyud na ang iya bitang requirement bali para og kana ang kabalik pod ana kay hayahay na kinabuhi. So basic ra kay mga igsuon no kung ato bitang i-meditate gyud ang pulong sa Ginoo kanang dili gyud na lisod na requirement nga makabaton tag kinabuhi di ay nga madagayaon pinaagi lang ana na mga buhat ug sa diha gyud nga bisan pa man sa mga natay mga kabalaka, kahadlok, mga igsuon pag-ampo gyud mo. Iampo lang gid na ninyo kay ang pag-ampo dako kaayog kahimuan kay ang pag-ampo gyud mo natong relasyon sa Ginoo. Mo pud na siya nga gikinahanglan pud sa matag usa ka nato ang relasyon nato diya sa Ginoo kay ato una-una to nga ato siyang amahan. Kung ikaw anak kaniya nya wala kay relasyon sa iya, unsaon niya pagpamuhat sa imong kinabuhi? Di ba wala? Mura ra kaniya og gibuhat kaniya pero ikaw wala ka nagbuhat sa imuhang part. So murag imong kinabuhi murag dili gyud siya kanang sakto bitaw para sa iyahang pananaw. Og mo na nga isintro pod gyud nato ang atong hunahuna diya sa mga butang nga langitnon kay sa panahon karon kabalo man gyud ta nga Jesus Christ is coming very soon no, so dapat magbinantayo na ta sa atong pagkinabuhi ang atong nauna isintro na gyud nato diya sa langit nun kay ngano sa diha nga wala ta kabalo kung kano sa moabot ang si Kristo. So dapat everyday ready gyud ta sama sa giingon ni Papa nga dapat Boy Scout daw ta kay ready. So sa diha ready dapat wala na tay mga kaligut-gut, kasuko sa tong mga isig katawo ug ang atong buhat bitaw kay kanang binantayan na bitaw nga sa nato nga kanang sakto sa pananaw nato ug sakto sa pananaw sa Dios no. Ug diha man gud sa kalibot kung naa pa sa kalibutan ng imong hunahuna, grabe ka gubot, grabe ka wala gi ka ng peace kanang basta kanang di gid nimo masabot no kay ang kuan man gud ang kinabuhi diri sa kalibutanon daghan kaayo kag sa imong makita sa internet, sa imong madungog, sa mga chismis, inana mga daghan kig negativities bitaw. So kita karon nga nasayod ta, nakabalo ta dapat kita mag-spread ta sa sa positive instead. Sa positive no nga mao ang maayong balita sa Dios nga siya gyud ang dako nga namuhat sa atong kinabuhi nga iya gyud ang tanan og bisan pa man atong mapagdayeg og pagpasalamat bisan pa man sa unsang moabot sa atong kinabuhi kay siya man gyud ang kuan ang tinugdanan og siya pod ang atong katapusan kay ang Ginoo wala pud siya pagkabag-o no the same ra siya yesterday, today og hangtod sa katapusan busa kita salamat pud kaayo ta nga kanang iya gyud tang mga pinili wala gyud ta niya gipasagdan nga kanang wala ta niya gipasagdan bitaw nga magkinabuhi nga sa gubot na pamilya inana wala na sa ato diri og kanang joyful kayo ang atong kasing-kasing no og maura to akong ibalik sa akong papa. Okay. So nadungog na ginato no ang kuan sad sa akong anak no kay mo man giingon nga ang
ang atong anak o atong yung tudluan. So makakaton sad siya sa iyang kaugalingon nga kanang pinulungan no pagbuhat niya nga dapat gyud kung kita nga man magbuhat og matarong sa nato anak, pero kung magbuhat ang dautan ang sundon niya ang dautan tong binuhatan sa atong mga anak no. So kita nga mga ginikanan atog yung atog yung una-unaon nga maayo ang atong buhat kay mo man punay sundon sa atong mga kaparentihan, mga anak, murag ikaw ang modelo ba sa tanan, labi na sa ato karon nga kita mga anak sa Dios, imo silang ipakitaan og maayong binuhatan para nga sila sad makaingon sila uy maayo lahi naman kayo karon si lahi naman ning kuana karon tawana karon murag nausab naman mo ana nang uban nausab no kay sa una nga panahon maguguy-hugoy pa man ta kung naguguy ka na adto karon dili na, so ayaw ina nga balikan pa to nimo tong maguguy-hugoy no kay katong mga panahon nga wala pa ka masayod iya pa man to sa mo na ingon nga iya pa to sa kuan ni Satanas no Dautan sa mga mo na to siya nga yutan malangit ay mga kalibutanon no yutanon nga kuan, pero karon kay nasayod naman ta dili na natin kalimtanan nato na siya. So ako pong basahon dinhi sa Jeremiah 1:4 no unya ang pulong ni Jehova miabot kanako nga nagaingon sa wala pa ikaw buhata ako nako diha sa tiyan na ila ko na ikaw ug sa wala pa ikaw mugula sa tinog taguangkan gibalaan ko na ikaw o gitudlo ko ikaw nga manalagna alang sa mga nasod no. Kita sa wala pa ganit ay panganak kabalo na ang Dios no, kabalo na ang Dios ato ang unsang at unsata nga patamataw kabalo na siya unsay mudangat sa ato no. Unsa pa ka no kita bisan sa wala napakas taguantan iya na nibaw na kaniya no gabawan ni kaniya og unsa ka naila na kaniya nga og ikaw napakas sa taguankan gibalaan na kani Jesus no. Gani kita mga tinunan man ta anak man ta ni Adan og niba kay siya magid ang ato ang mga ginikanan gyud nga siya man ang tinugdan kanato no. So ang Ginoo nakabalo na sa ato nga kita makasasala na ta pag sa dihang paggawaan paghimo lang ni Adan og niiba sa kuan kita paggawas lang nato kabalo na ta nga kita makasala na ta daan paggawas nato no. Kay anak man ta sa sala naman sila daan, so kita sad nga mga anak sala na pud ta no. So nay sala pero ang sala nga dili na siya ginluan naman ta no, ginluan naman ta nga Ni mga Cristo. anak karon ginluan na ta ni Pinanggitan Kristo. Cristo. So kita karon ang atong mga kuan karon mga sa una mo ang mga kitigulangan nagsunod sila sa mga kuan ba kanang totoo bisan gani ako sa una ug unsay mga istorya sa mga kitigulangan mutuo man ta no, pero karon nga sayod na ko dili na gyud ko mutuo no, bisag unsay ilang ipanulti nga murag wala sa ako karon dili na nako na siya entertaino no, parihan ang mga pista-pista kanang mga saulog ba kanang magsaulog paratong kasaulog sila sa Black Nazarene o kana siya mga dius-diusan mangyapon na siya dili man na siya tinuod kay ngano gabuhat ram na sa mga kahoy no kay ako maginang na matkuan dito sa Cebu dugay man sad ko sa Cebu di sa may Lapu-Lapu no dugay man ko dito kay tingali man lang yaw tag Panarbaw, so dito ko nami silingan dito naghimo kanang mga kinulit nga mga kuan ba kahoy ang uban semento. So sa una nakayon ko nga gadala pa ko dinhi ikon Cebu gadala ko mga kinulit kay mo ginay nasunod sa atong mga katigulangan nga mo kuno nay atong balaanon kay kana kuno siya mo kuno nay dagway sa atong Ginoo. So kita nga wa punta masayod, so gadala lang po ko dito ingon nga pabinditahan kuno sa pare mo na sunod lagi ta, pero sa dihang nasayod na ko may wa man day toy bili wa man day toy bili nga gibaligya nila gila man gipautang pa ko sa una nang di gyud ko mo kuan nga utang biya no. So usay na mga tumagisuna sa unang panahon mangutang mangid mo ipamugos man no
ipamugos og pautang. So Ni Santo. kag wata kabalo ato nga unsa da ito kay kanali mayong gituhan pero karon magison glory to God dili na gyud ko mo ila ang mga ana magison kun dili ang akong ila ang atong gamhanan nga Dios. Buhi nga Dios. Kay siya man ang atong nagimo. Dili na ta moagi pag unsa mga kuan ang atong tuuhan kun dili isa lang Dios lang atong tuuhan magison no. Kay ang Dios mahimuot ka nato kung kita diretso ta sa iya no kay siya ang mo provide sa ato ampuin yun na ng mga kuan diya kanang mga Dios-Diyosan mo provide man sa imo dili na mo katag maigsoon pero Dili na makadungog. dili na makadungog makakuan sa imo, dili na na makakita. makakita no dili makasimot pero ang Dios nga imong alagaran ug Nga matinud-anon ka maskin unsa pay imuhang pangayoon ihatag na sa imo maigsoon. Amen. So ato yung nauna-una ang Dios grabe gid gamanan. Dili gina siya miingon nga di ko matag sa imo ah. Oh, wala na wala. Depende. Ang kuan na dili ko matag sa imo. Gawas kon ikaw gaduha-duha ka. Makaingon si Rong Ginoo nga gaduhaan sad ko matag in tawhana kay wa man mo alagad sa kuha, no? Wala man ko alagarin niya nga ang akong pagtulunan ang akong kasuguan wala man niya sunda. Gasunod man niya sa mayong dautan nga binuhatan nga which is against po na sa iya no so dili ta mo sunod sa mga butang un mga pamaagi nga supak sa Dios kay ang Dios matinud-anon man ang Dios kun matinud-anon kaniya matinud-anon sa diya nga mo hatag sa imo ano Amen. wala man gyud makalabaw wala gyud makalabaw sa Dios bisan na kaning kuan nga mag-ampot ta before ta matulog mag-ampot ta nga muna tapis kay tong katulogon alang-alag kuan nimo wa man kay laing kadangpan sa ako lang maigsoon wa gyud ko laing una-unaon nga kuan before ko magkuan Dios ang akong sampiton kay siya man ang labing gamhanan nga mo'y mohatag sa ato ano siya ang tanan nato nga mga pangayoon siya tanan walay lain natong pangayoon siya ra gyud ay mo'y ningon nga ang saad sa tao mapakyas pero ang saad sa Dios wala gyud kapakyasan. Yes, No? and amen. Usa kita maigsuon atong una-unaon ato giyong alagaran ang Dios kay ang Dios labing gamhanan tibuok kalibutan imagine ang Ginoo sa iyang kagamhanan even kanang sa Monitored. mga monitoring lang tanan sa kadaghan sa tao din sa kalibutan iyang nasayran kinsa na mga tawhana nga wala mag-alagad sa iya even gani sa atong book maihap mga niya Amen. so atong noon nga grabe gid kagamanan ng Dios may tuon so dili na to kalimtan nga mag-ampot tas Ginoo atong isangyaw na to ang maayong balita mas malipay ang Dios nga kita masangyaw ta sa ubang mga katawan katong wala masayod ato sang sangyawan para sad nga sila sad masayod sa kamatuoran no may ison kay kun masayod sa kamatuoran dako kun madala nimo na nga mga kana nga mga katawan may ison nga kana sila buta pa man guna sila sa pagpakabana mga ison wala pa na sila masayod man nga butas pagpakabana buta sila sa gugma kay ang gugma inubanan sa imuhang buhat linaw kayo Linaw. mo sama ra gyapon na sa nabasa sa akong anak ba nga ang gugma ug ang kalinaw mag-uban no hapsay kay pamilya mga igsoon kalipay. wala gyud kon Walay kay ka. ang kalipay na adiha bisan pa nga na may kuan naman po'y sapian ka pero masakiton Masakiton ka man sa ako nang gyapon. giingon wala gid kay joy anak mga igsoon wala kay joy nga naman masakiton man ka pero bisan pa og igo-igo lang ang imong kuan pero nagalagad ka sa Dios malipayon ka walay sakit number 1 gyud mga igsoon nga ang imo agi yung kalipay kanang yung wala kay sakit mga igsoon ayahay gyud kay ang kinabuhi no igsoon bisan pa nga dili kay mong abundant kayo nga kuan kay kanigong kuan nga og labi na madato na ka dili na ka man mo ila og imong silingan pero dili na may buhaton na ito mga igsoon kaya ang Diyos walay gipili mga igsoon pobre man og madato og mayon ka nga pobre ko na mapobre gi ka tungod kay mo na giingon nga kung sa imong pamulong mo sa dang moabot sa imo what shall what you say no unsa mo na mo kuan sa imo moabot so kita hayahay kay ta no bisag wala tuuhi nga naa moabot na sa imo
Amen. Tuuhan nimo. Tuuhan nimo kay ang pulong sa Dios walay kapakyasan, walay dili na siya mo balibad sa imo. Unay gingon nga bisan pa nay usay mo atake ang yawa, mo atake sa imong yawa. Imo nang kang tiro nimo ang yawa, imo kuan basuklan nimo ang yawa kay mo gingon nga kung ang yawa mo kung ikaw mo sukol ang yawa mo dagan, no? Mudagan maginang yawa og kuan kay pulong sa Dios ang imong gamiton, dili nga mo gamit kag sundang, no? Pulong sa Dios lang, madlok na yawa sa imo. Tungod kay ang yawa ang pulong sa Dios gamana, no? Balaan ang pulong sa Dios. Amen. No? Balaan kay ang pulong sa Dios. Dili gid na siya makan bisan pag-asa ka, asa ka mo abot ini sa kuan ini sa kalibutan. Mo gamiton ni mga pulong sa Dios, walay makalupig sa imo. No? Kaya ang pulong sa Dios labaw pag sa espada, no? Hait pa kain ang pulong sa Dios kaysa uban nga mga butang nga imong gamiton nga especially ka na mo gamit ka mga kalibutanon nga mga hinagiban. Pero ang pulong sa Dios, pulong lang sa Dios, gikan lang sa imong baba nga mulitok, mahadlok nang yawa, no? Mahadlok ang yawa tungod kay balaan, gamhanan ang pulong sa Dios. Amen. So ako na sang ibalik sa akong anak. Nag-ingon ang pulong sa Dios diri sa Filipos 4:4 nga paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, sublion ko paglipay kamo. Gamay lang ha. Og dari sa 6, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, pangayua hinuon sa Dios ang inyong mga gikinahanglan, pinaagi sa pag-ampo nga may pagpasalamat. So klaro kayo mga igsuon no, nga igo na lang bitaw ta mutuo kay ang pulong gid sa Dios iyag yung yang mina na no kay igo lang gyud ta mutuo. Imagine nimo igsuon nga igo lang ka mutuo, igo lang ka magpasalamat bisan pa man pakit-on ka sa atong sitwasyon lugar. For example, pakitaon ka nga walay sulod inyong sudlanan sa bugas. Ginoo ay mga igsuon, ayaw mo pagtuo sa inyong nakita, hinuon pagpasalamat kamo sa Ginoo, pagampo kamo, tuuhi nga siya ang the best provider. Kay ngano igo lang gyud ta nga mutuo mga igsuon, walay mawala sa ato ano kung mutuo ta sa Dios, kung dili madungagan hinuon ta, makabaton hinuon ta kinabuhi nga madagayaon kay Ginoo ay mga igsuon. I mean, mga igsuon yahay kaayo tag kinabuhi mga igsuon, mga lagad, mutuo, magpasalamat, magdayeg kanunay kay bisan pa man igsuon nga sa atong mga kasinatian karon, bisan pa man nga kanang natay na ang uban nga mga walay gibati no, kanang ipa-feel gyud na sa imuha sa Satanas no, kay aron bitaw ikaw nga kabalo kasi mo galingon na nagtuo ka murag sulayan bitaw ka nga aron maabot na dayon nga murag igno na dayon nga murag maduha-duha una ka, pero wala na diri sa ato mga igsuon kay kita. Amen. Tinuod gyud ta nga nangalagad og tinuod gyud ta nga nagtuo sa iyang mga pulong, kay iyang mga pulong gyud mga igsuon walay kapakyasan, di ba? Ug bisan pa man sa mga atong sa mga hunahuna nato nga murag kani imposible gyud ni, pero sa Ginoo mga igsuon walay imposible mga igsuon. Ug mao na diha nga yahay na kayo atong kinabuhi, provided na ta sa tanan. Ang ato lang bitawng atong sayop kay wala ta nito ug wala ta nangayo sa Dios no. So ingon gid siya diha nga pangayo kamo ug aron kamo paghahatagan. Yes mga igsuon, mangayo lang ta no, mga lagad lang pud ta sa Ginoo ug tuuhan nato nga moabot na ug nana na diha ka nato mga igsuon kay siya gid ang the best provider. Wala nay lain pa mga igsuon, bisan pa man nga kanang kung imong istorya bitaw sa imong mga higala, imuhang mga lugar problema, wala na'y matabang imuhang mga kanang nasa imong palibot mga igsuon kay igo rasad na sila mo agree nga di ay inana di ay imong kuan karon imong na experience karon inana ra imong madungog sa ilaha, pero kung sa diha nga itugyan bitaw na nimo sa Ginoo mga igsuon, siya gyud mamuhat gyud bitaw siya kung dili magamit siya og mga iyang mga katawhan nga mo iyang gamiton bitaw sa iyahang paghatag sa iyahang mga blessing bitaw sa ato ano, kay di magyud nato siya makita kay espiritu man ang Ginoo nga atong gialagaran, busa magamit siya gatong mga higala bitaw nga mga matinud-anon pud sa iya nga mo'y mag-share sa ilang blessings nga gikan sa Ginoo. Kay ang Ginoo gyud kanang wala gid siya pabor-pabor bitaw
wala siya kanang mga favoritism ngay nana kung sa kutob sa kinsay mo duol sa iyang ngalan, kutob sa kinsay mo tuman sa iyang mga pulong, kutob sa kinsay kinahanglan kaniya siya, open hand kaayo na siya, permente kanunay sa tuab nga mutabang kay ang Ginoo gyud the best kaayo siya ug iyang gugma gyud nga walay makalabaw sa iyang gugma mga igsuon busa. Salamat kay sa Ginoo nga iyang gugma na ang nagprevail sa atong kinabuhi nga ato pong na-share bitaw ang atong mga kaalam atong ang gugma nga gi-prevail sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ma-share na to sa atong mga higala bitaw nga nagkinahanglan niini kay sa diha nga sa gugma manggod kanang mo gid na ang nagpatabon bitaw sa dagang mga sala ang gugma. So may mga igsuon magkinabuhi gid ta diha sa gugma nga gikan sa Dios og kung ikaw karon naa kay gi-desire sa imong kasing-kasing, yes, kita tanan natay gi-desire, lahi-lahi ta gi-desire sa tong kasing-kasing. Ikaw nga nakapaminaw ka ani nga programa mga igsuon, isugod na naog tugyan sa Ginoo imong desire, isugod na og kanang pagbuhat sa iyang mga buluhaton bitaw og tuuhin na nga nadawat na nimo mga igsuon naa na gyud na sa imuha mo abot na gyud na sa imo nga walay duha-duha mga igsuon kay mo lang na iyang giingon only believe ug sa diha nga tuon na ta di malipayon nato mga kasing-kasing wala na tay kabalaka bisan pa man sa mga kay ang bisan pa man sa mga kasinitian karon kay nag-ingon gyud ang pulong nga the pain that you've kanang gibati nimo karon dili na siya maka-compare sa joy nga padulong sa imuhang kinabuhi. Kana nga joy nga na gikan gid na sa Ginoo bitaw kay bisan pa man sa atong mga kapakyasan andam kaayo siyang mopasaylo sa atong mga sala no busa. Praise the Lord, hallelujah. Salamat kaayo nga nakabalo na gid ta sa kamatuoran nga igo ra di ay ta mutuo no. So grabe kay naka good news para sa atong tanan nga igo lang di ay kita mutuo ug magpasalamat busa dako pud kaayo nang ug kahimuan sa atong kinabuhi ang pagtuo ug pagpasalamat diha sa Ginoo nga atong Dios. Okay. Nasa niya nga ako no giganan makita nato sa Nehemiah 1:6 no. Ipamati karon ang imong dulungog ug buka ang imong mga mata aron ikaw makadungog ug pangamuyo sa imong alagad nga mo'y akong pakiluoy atubangan niining dakna sa adlaw ug gabi tungod sa mga anak sa Israel nga imong mga alagad nga samtang igasugid ako sa mga sala nga mga anak sa Israel nga imong pakasalabatok kanimo no. So atong mapamati kita gyud siyang giingon no pamati ka mo sa imong nagdulong ug sa imong nadung ana bitawng napo kay madunggan no sa mga uban nga especially kanang mga pagdaot ba so ang kanang pagdinautay sa mga especially kanang mga pagdinautay sa mga katawan sa relihiyon dili na maayo mga igsoon no. So ang atong gyud mga igsoon ang maayo kay ang religion maison dili ra makalawa sa ato kun dili ang atong kaugalingon maayong magsunod ta sa buhat sa Dios ang atong kaugalingon may atong mabuhat magtuo ta mag-alagad ta sa Ginoo mao ginay angay nato dili ta gyud nga ang imong kay kung makabati ta sa mga pulong sa Dios buko na to mga mata no kay kung mabuka na to mga mata kahayag na imong mabatunan no. So wala na sa kangingit karon di kita nga marak sa Dios especially ang tanang members the word of God is spirit and life puro na kahayag wala na kangit-ngit mabot tungod kay kita mga anak naman sa Dios mayson no. So akong ihatag no sa akong partner sa Nabel. Bisa ikaw sa gamay tapay tayo gamay. Amen gabi na. Pasalamat jud ko dako sa Ginoo no, nga kami gada gabi naghiusa kami sa among pamilya nga gakuan ni ga Bible study gid ni gada gabi Tsada gid kayo ang imong paminaw sa imong kinabuhi no basta makabati gyud ka sa pulong sa Ginoo. Kay sukad-sukad karon pag ito na inadto sa among pamilya nga nag Bible study mi gada gabi
mag-share mi sa among mga pangistorya gada gabi grabe gyud kay kanindot ang imong kinabuhi kung ikaw naagyud sa imo ang Ginoo bitaw sa imong kasing-kasing kay kami malipayon gyud kay mi nga gada gabi magsige nami og Bible study kami tibuok pamilya uban sa among mga nagpuyo sa among balay magsige na gyud mi ana gada gabi kay murag tiada gyud kay ang imong kinabuhi nga makabati ka sa pulong sa pulong sa Ginoo bitaw sa iyang mga kuan sa imong kasing-kasing kuan sa imong kasing-kasing ug sa imong hunahuna ang mga pulong nga mogawas sa imong baba. Pasalamat jud kog dako sa Ginoo ana kay kung wala gyud mi kanang kuan bitaw murag linaw ni gyud kang among pagpuyo pag humana mo Bible study magabi. Bibo kay mi kay mag-share naman dami sa among mga gipamulong sa parte sa kuan sa Ginoo. So, pasalamat gyud mi sa mo ang kuano pamilya nga kada gabi nakashare rami pero okay no. So wala naman tay manganta sa ta no kay Great sa talang. Before di ay mi magkuano, i-greet sad na mo akong igsuon dara sa Claveria nga si Rachel, uban ilang Pastor Jory, ilang Kuya Jimboy nga naminaw sa balay, si Nanay Delsa og si Dodong. I-greet na mo tanan na mo mga Si Alora og si Ate Dems og si Kuya Ervin og si Ate Grace og si Ate Alma, tanan mga kaigsuonan dara sa kuan sa Tablon og sa Puntod. Og sa kong tita pod na si Inday Tupag. si Rosan din. Og si Rosan pod nga naa diri og si Tiloy pod di ay og si Blair. So maura to mga igsuon. Okay, salamat kay mga igsuon kay wala naman time. So ato na yung ano, yung atong katapusan nga pag-ampo no. Yes, Father God. Salamat kay Father God no. Ang manganta pa dayta no usa ta kuan kay napamantay time gamay na lang atong time. So manganta sa ta. Sa tinulan gibati ako sa paghigugma nimo tungod sa gipakita mo nga gugma ka namo ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo busa dili ug dili ako mubiya ka nimo sa tinulan gibati ako sa paghigugma nimo tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo busa dili ug dili ako mubiya ka nimo Ginoo bisan wala kita makita apan nakita ko ang gugma mo buhi ka nga Dios nga among gialagaran bisan ako makasasala imo akong gipakaway sala tapos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat sa tinulang gibati ako sa paghigugma nimo tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo pusa dili ako mubiya ka nimo Ginoo bisan wala kita makita apa nakita ko ang gugma mo buhi ka nga Dios na akong giaragaran
ako makasasala, imo akong gipakaway sala. Tapos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Salamat sa grasya o kaluoy mo kanako, o Ginoo. Salamat sa gugma mong walay paglubad, nga giluwas mo ako sa pagka-makasasala, Ginoo. Bisan mo. Una banta. Okay, maiso, no mo na gini nga tong awit maiso, no? So wala naman tayo time sa magampo ta. Yes, Father God. Salamat kay Lord Jesus, salamat kay Holy Spirit nga successful ang among mga pagdaig sa imo, Lord. Salamat kay Lord Jesus nga ikaw gid ang mo prevail sa mong tagsa-tagsa kasing-kasing, Lord Jesus. Salamat kay Lord nga kining among mga pulong mo spread sa tanan, Lord, ug ang tanan nga mga katawhan, Lord, mahimoto sad sila sa among pagwali karon, Lord Jesus. Salamat kay Lord, bisan pa sa among pagpamauli karon, Lord, malipayon kaming maabot sa among panimalay, Lord. Salamat kay Lord Jesus nga safety kamong yang maabot, Lord, ug ang mga sakyanan, Lord, nga nakaron, Lord, nga nagapadulong nga sa among pagkasakyan, safety usab kay Lord Jesus. Wala man may mahimo kun wala ka, Lord Jesus, ug kining tanan, Lord, among gipasalamatan ang tanang gahom gikan kanimo, Lord, among ibalik kanimo. Pinaagi sa imong bugtong anak sa Kristo mong luwas. Amen. All the glory belongs to you. We pray amen and God bless you.